Ania na sab kita sa atong kuan istorya nga wa diri wa didto. So atong istoryahan karon kay kuan. Nganong ni abroad man ko unsa may naka-push na ko. Makatawa ko kay murag feel kay ba nga kuan interesting kay akong life story. Pero ang point man is that ganahan ko i-share sa inyo akong experience tungod kay 13 ka tuig na ko dinhi sa laing nasod unya sa sud ana nga kadugayon daghan sa gani akong naagihan. So kaning mga kuan akong ipang-share sa inyo akong namang galing mo plano mo langyaw sa laing nasod. I hope makatabang ni siya nga mas mulig-on ninyong desisyon kung naapang galing mo sa point nga murag di pa mo sure. Kay this can be subjective. Pwede sa siya nga mo apply sa inyo ha or di. Pero ang best experience man good. Or I mean, ang best lesson is your own experience. Tuod yung ka na. Balikan na to ang nilabay nga 13 ka tuig. I think nianhi ko din sa kuan sa Middle East 2013 sa UAE specifically. Actually, okay man akong trabaho sa Pinas sa una. Di man sa saingon nga dako kay kog sweldo didto, marag igo sad maka-provide sa akong needs, sa wants. Pero di jud ingon nga kanang makayong kag makatigom jud kag dako-dako. Pero di dyan na mao ang reason nga murag nakaana ko nga ganahan ko mo abroad or kanang kailangan ko mangitag laing way nga mo gawa sa Pilipinas para maka-earn og dakong kwarta. Sa ako ang case manggod, it's more on of like kuan personal journey gani. Naka-feel ko nga murag na stagnant ko sa Pinas nga akong life didto murag nahimo ng routine. Gitry na ako every possible way nga makakuha ganig trabaho nga something makana ko ni-elevate akong career, pero grabe kayong competition sa Cebu kay taga Cebu man ko. Unya mura ganig ka ng niabot ko sa point sa akong life nga ganahan ko challenge, nga ganahan ako i-test akong kagalingon kung asa jud ko kutob or to determine kung unsa jud kakayahan ako kung mo gawas ko sa Pinas. Ako kuan man ko kanang independent ko nga pagkatao bisan sa Pinas pa. Pero wala jud ko yung nga kanang nabuwag gani sa akong family sa like ni adto barog laing kuan lugar or nagpuyo or nagtrabaho or whatever. Ganahan ko mo experience ana katong time nga murag kung naam kay murag daghan kay kog questions sa akong mind nga kanang unsa may gusto jud nako mahitabo in the next, let's say like 10 years or 20 years. Murag nakakuan ko ba nga kung nakaya sa uban nga mo abroad, like why not? So nag-research na ko atong ginagmay, like ako na gani consider sad nga basin mo apply kog agency. A friend of mine nga gi-advisean ko nga nagtrabaho dinhi sa Middle East before, nagingnan ko nga not necessarily maagi kog agency, pero the fact nga na ako experience sa Pinas, nindot akong company background o nasa ko'y nahuman, so pwede na ako magamit kung desidido dyan ko mo langyaw sa laing nasod. So kato nga time murag dili ko makayon nga nakaplano jud gani ako hang kuan gustong or ang plano nako ang abroad, dili pa siya nga naka solid kato nga time. So niyan ako nga sige, pero daghan na kay kog mga kahadlok adto, daghan kog mga worries, fears, stress kay ko kay dili man gud ingon nga kanang ako orang ko galing ako consider to nga time kay sinaligan sa ko sa family ba, we nga naman dyan natong culture, and na-worried ko because syempre
pag anhin ako dinhi wala pa ko yung nga kanang trabaho, mangita pa ko niya. Akong mas na-worried pa ko sa akong family back home na what if di pa ko kitag trabaho niya basi magkalisod sila kaysa sa akong kaagi nga ni abroad. So ni took rest ko adto unya may nilang gani kato akong friend gi tabangan ko niya gipapuyo ko niya sa ilahang balay for like samtang nangita ko trabaho gani og gitabangan sa ko sa mga ginagmayng gasto. So dili jud nga naka lisod akong transition nga ni anhi ko, except for fact nga grabe jud kay ako ang effort nga nangitag trabaho kasi kato nga time lisod gani kaayo, dili siya nga naka-accessible ang pagpangitag trabaho tungod kay for example we're talking about 13 years ago ha. Mga apply ka sa online, di gani kayo nga matawan kadayo niya ang walk-in adto nga time medyo challenging pa kayo. So ako kay like wala jud na ako gisayang ang kada adlaw nga sige kog send og CV na ko or apply kay naabot ko dinhi nara ko'y usa ka buwan nga magstay, then after that kailangan ko mo renew sa akong visa. And then, mao sa akong kabalakan tungod kay limited akong money adto. And wala ko ingon nga kanang makana ko na ako'y option B gani kay sukad naa naman ko dinhi nakana ko nga well, ako na lang dyan i-push. Mangita na dyan ko way nga makakitag trabaho bahala unsang klase nga trabaho. Murag marka bahala na ko adto ba tungod kay kuan lagi murag lisod gani nga naa ka sa laing lugar unya imong stability way kasiguraduan kay dili nimo control ang situation. So maong sigog pang-apply adto pero ang imong overthinking nga wa gani kakahibawon sa mahitabo nimo in the next few days. Maguna na pa ka sa visa, maguna na pa ka sa kanang imong gipuy-an tungod kay nangipon ra ko. Pero wala jud ko ni give up. Na ako'y purpose kanang ni abroad ko, na ako'y gustong goal nga ma-achieve ug na ako'y kanang mission para sa akong kagalingon nga gusto na ko i-prove nga kaya di nako. Like situation nga ngani nga ako competitive di ay. So maong no matter unsa jud ka lisod adto nga time, to be honest. Pero padayon lang gihapon ko. And sometimes man good like dili nimo mahibaw-an ang dagan sa panahon until such time kung naa na ka sa sitwasyon. Before na expire akong visa dinhi, nakakuha na kog employer. So mo na gyud nga dili jud ta ka kuan gani predict kung unsay kuan kanang dagan sa panahon. Pero ang point man nga story agad is that sometimes sa kinabuhi kailangan jud mo take risk. Kay kung dili ka mo buhat ana, ayaw huwat ang panahon nga moabot ka sa age nga makaana nga dili nimo kaya na nga murag medyo limited na imuhang kuan capabilidad nga magregret gani ka nga unta gibuhat nimo ang mga butang nga kaya pa nimong buhaton. Kaya ako personally, ako yung biggest fear is regret. Maong, ako daghan magog mga lapses, daghan kong mga palpak or mga sayop, mga desisyon nga wala na akong gihunahuna nga sige balik-balik o kahitabo nga sige huwag ka, fail. Pero ang importante magudana is na ako'y nakatunan gani. Ako siya gitake as a learning opportunity. And that doesn't mean nga just because nahitabo na sa ako and then suddenly it happened the second time around nga makana ko, yeah, I know what's gonna do. Again, napalpak gihapon ko, but dili ko kuan ka ng harsh ka na sa akong kagalingon. Like, sige, napalpak, wala ako mahimo. Pero, still, ako gihapon siya i-consider sa learning opportunity. Because, mamagandang life. Like, nabuhi mo tayo, hey, we cannot be like 100% perfect. Sa hamtang kaya pa nato, naadyo tayo mga
mga leksyon nga makatunan nato sa kinabuhi para mas ma-discover nato atong kaugalingon even more. Na ba ko'y regret sa akong mga decision? Wala. Na ba ko'y nakatunan sa katong mga sayop na ako nabuhat before ko ni abroad? Yes. Pero I think di man siguro ko maabot aning position kung asa ko karon kundi tungod sa mga mga sayop or mga butang nga nakapa-challenge nako. And overall, maura na siya importante. So, kung ikaw mo abroad manggaling ka, prepared jud ka financially because mao dyan na ka ng labi na kung wala kay ingon nga kang kaila. Mao dyan na imong pangadaman. Dapat hibaw kasi mong purpose imong goal nga nung ni abroad ka o unsa may imong intention o dapat imo jud nga murag nakaisalig sa imong kagalingon nga regardless kung unsa man nga wave of challenges maabot sa imuha sa laing nasod kayanon nimo because in the end ikaw ra bayay naaman kay bunch of friends pero ikaw ra gyapoy wa kay lang saligan kundi imo rang kagalingon. Mao dyan na, amrag hunahunag maayo, basta hibaw kasi mong purpose, imong goal, walay imposible nga di mahimong posible. So, maura na kay amurag giduka na inyong uyuan din Maghunahuna tag mga other topics sad nga pwede na akong ma-share sa inyo Wala ko'y script so again like mas comfortable ra ko nga kanang maghimog video gani nga kung say mo gawa sa akong hunahuna may istoryaan na to. And I know daghan pa akong ma-share sa inyo So, I hope I hope na amoy nakatunan. Mara na bye!